So di ana tanan guys, atang naputos nga gift mga regalo. Salamat kaadto sa mga nag-back up na dinhi. Thank you. Di na guys. So lipay jud ani mga makadawat. Kari para kuan na guys, kari para res mga chikiting. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys. Kinan Kim Family Vlog. Kung wa pa ka-subscribe diha guys, please subscribe, like and share. Dota imong notification bell aron masundan minimo kada adlaw sa mong daily vlog dar sa mong province vlog dar sa Bohol. So guys, for today's vlog, hapit naman jud ag Pasko ug mapasko na. So mapasko na. Mo lagi. Kaya ko naman ron sa pizza ron 23. So tomorrow guys is Pasko na ug mas gabi. So, karon guys, na ako ipang diara guys, na ako ipang kuston karon. So mag-gift wrap ta karon. Sana swerte ka jud makadawat dani. Mo ni ka magikabisihan gahapon, mo ni kabisihan dito gahapon dito sa merkado. Dito ko kanang dito ko na malit ko gahapon guys. And mo ni ipang putos. Ayan, diara guys. Nako ipang putos lang ni. So pagkit naman muna guys ang kanang pangpalit ja. Di lang mo magsaba og kinsay hatagan ni mga item mga gamita, mga gamit manigas mga sadlina, mga ani diha. So kani naikabug. Naikabug na guys. Di ko magsaba og kakinsana basta kay harang mo ipa kuano kakinsana mo nang pampuston karon. Then dapat guys ay patanaw ninyo. Okay, ang makadawat dani atang atanaw naglang dagway kun sa mga reaction malipay wag masuko bitaw. So malipay jud yes no. Sige ako makadawat ko kuan malipay gid ko. Yes no. So yan agad. So kani guys, this is a terno. Terno ni siya guys, mo ni hang gipili gihapon. Kay terno si Jana. Terno nay tatak nga kuan nay. Pangkatugay siguro ni guys na. Nay tatak nga ri. Gana. So di ko magsaba og kinsay mga tong nandani at least malipay jud ani ag maka kawat guys. Dapat kari isa terno gyapon ni. Sila kani guys, terno. Na guys, di na mo ma-surprise ug guys kay bawo naman mo nga mamutos ko. Ang ma-surprise tani kang tagaan. Di man to sila mo tan-aw danis vlog may mga luod. So kani guys, napag koy hatagan dani kani. Hagad ning pili dito. Gapon hagad ning pamili si Jana. Nindot si Jana ganahan ko. Nindot pag sagtila na bugnamun. Manahing pamili gahapon. Karipod guys, nice si Ja. Wala dia. Sando ni si Ja, sando. Muna si Jai hang napili pod. Ako'y tagaan na. This one pod. Ako'y tagaan na ha. So kanita na ako'y tagaan. Nami tagaan na ni. So dire guys. And kani mo dyan pili kay aghang tagaan na ni guys murag halos na naman tanan isang color sa sanina nga mga palit. So kanina po nga color kanina maduri kay na mga tagtag ba na mga tagtag ganahan sila ni mo kuan kuling bag-udid at alam mo kuan og pilay price. Dara guys man si Ja. So manihan pang puston karon. This one swerte dyan yung mga tagaan guys. Okay, this is my favorite. Agad dyan kuha para ni dyan bago pa dyan na sa brand ni sa kuan guys, Natasha hindot, ganahan ko bakya lidun si Ja. So kanipay guys kaya ba ano mugin sa tagaan dani kanina this is it. So manan na ipakita din sa dinig makadawat na dani atang atagaan mani atang pang puston karon. Kung karipag guys di katong mga order nga nangabot na dia nga sanina ni pang senior citizen ni masanina guys. So postal po na ni sila katong hang mga ijaan nga mga kuan mga teenager. So mo ni hang iputos nila guys kanina. So bot pila ni kabuok basta kay nangabot na siya guys. Mo lang hang i-order wa na ma video kay nang lakaw man ni. So mo na siya guys ang hang kuan. Okay ra pa siya guys ang isang tila bugnawon na. Bugnawon siya nindot tagi sa hang kuan bugnaw. So ayan guys, manihang pampuston karon mo na ni palit kog ingani agi proper. So tayo na pud koy papilit, putay stapler,
Then, di apa, yung lipstick nga, wapa dyan magamit na guys. Gikan sa Tupperware. Tupperware brand is yung lipstick kanina. Wapa dyan ni maabre. So, na ko'y tagaan din niya, ang special someone. Nga, napagoy dari puston para niya. And then, kari nga card. O, card kanina nga ka ng sobre, napagoy pagsada ni. Para nila. Ayan. Salamat, Dani, sa ning backup pun hada ni. Salamat, Kazu. Thank you so much, Kazu Mates. Thank you so much. Okay, grabe juga amang kalipay. Grabe amang kalipay, guys. So guys, magputos ako na rin, guys. Ano yung pagsok doon na ni, sigo ba ni? Dari raman ni si sakit. Lumulat raman ni nga, pilun. Yes, no? So, kaya haring unahan kay special someone na nang kuanan. Tagay ko pintil-pintil, hambot ang agan. Hambot ang agan. Ano, sige sa, basta kay suwat. So, mamutos ako dari, guys. Mamuan sa kular dia. So, guys, karay may hasidlan sa kaririya. Nahari sa dari. Kau na naman yung stipliran. Ang balira, kararang nga sanina may pangustong dari. Mali ko mga sidlan na. Kung na may mga gift nga. Mga silanas, mga regalo nga. Pan, guys, tigi mo nito. So, ito yung stipliran, guys. Sibara mo, guys, kinsa yung hangatagan na ni Ugma. Right. Okay. Ano guys, sa tara rin suwatan na silangan. Hindi ko magsabag, kinsan ni. Ano. Ayan pala film guys. And this one, special pa danihang tagaan. Okay. Uniforme. Nindot siya. Brand pa dyan is Natasha guys. Sa dyan yung kuha para niya. Mana po nilas. Nga ka nang kuhaan. Mana po nilas guys. Kung ako'y. Wala, posto na natin dagon guys. Uy. Mari man maarang. Ayan na guys. Parang ka ni. Parang di ay. Parang may tatumba. Mga dira. Parang dahil sa guys. Siplirag maadyo. Alright. Yan na guys. Swerte danig maka. Swerte danig matagaan. Mana guys no. Bahalag jamoy ato. Basta kayo na ang ilaha. Ay. Sa ilaha sa itong mga special sa mga matananing stipliran. Pero butangan na niligan. Pero di na mga pakitan guys. Huwag ka kinsa ni. Basta kay abang ila maninzo. Ini ka 24 sa gabi eh. Okay, shield. Ganun kita nila. Alright. Yan na guys. Para riswatan na rin. Sharo. Di na mali-li guys. Kaya kung si stipler. Alright. Dala guys. Dala sila. Hindi natin na nga abad para ni. Okay. Alam pang kunting be. Yan ko guys. Basta. Kuan. Tagay sa kugunting ya. Tagay siya. Wala. Di may zakas. Umay nga ni muog. Kay may gagmay raman na siya sa ini kuan. Kaliibi. Naghanay maputusan sa kabuok. Basta ko be. Unahan rin na guys. Kay isang hari special someone. Tangtangan ng tag. Kay kitaan. Nindot na siya. Nindot siya guys na. Nice. Alright. Nindot siya. Yan guys. Kani butang dari. Abi sa to pamot na tukin. Ha? Nadalas ko anay di kanang divider. Ana na mag-iisa dari butang guys. Ang kaning na ilang kaningan ni. Ana na mag-iisa. Kanang na ikuan color pink. Lubi. Mga pumutan dari dia, pumutan. Pero excited sila. Okay. Buka to guys. Saka sa rin panguntingan ni guys. Kaya ro nga kuan. May gagmay raman uni kana masigo ra pud si Jaba. Okay, bara mo kinsay makadawat na ni guys kaya man ipakuling. So then na guys, haron nang i-appeal og hana mang i-appeal dari og putos. Para mausar ra. So nani sud guys kaniya. Kani guys nani sud. So makakuan ra mo dani guys puhon.
Di man siya dinag at least kinasing-kasing. Ayan guys, ya, ano ni itabon na. Ini sud uy, way kamera, may mo kamera, pastilan. So, na guys, atan na ning poston. So, na guys, atan na kisang piltan, di mo pugod papilit ya. Scotch tape. Ini uy, gisyak man. Ang papiltan ning atong regalo. Swerte na ni ag maka matungnan. Alright. Okay. So, kita. Okay. Pwede na guys. Ito na yung padunon na rin. Okay. Gamit na rin katang talent guys. Gamit sa katang talent na tinaguan. Magputos ang mga gift. Okay. Alright. Okay. So, yan na guys. Nara good. Yan na. Nagdari ka sana yung sikliran. Kaya hindi sa mga lusot. Grabe yung lusot ni. Yan na guys. Sana alls. Sana alls. Baliga. Maniya dyan na ni guys. Lipay dyan na ni makadawat. Lipay gid kayo. Mag-ikid-ikid sa kalipay. Guys, mag-ikid-ikid sa kalipay na ni makadawat. Kanang isang stapler. Makita na exciting. Good. Wala pa excitement ba? Makita nila sud. Hindi bala. Ang uwang. Gamit na gamit dun, te. Mga ipadami mo, te. Stapler, mga nagbala, guys. Nagbala. Okay. Alright. Okay, guys. Ala. Sana malipay ang makadawat dani. Diyan na. Tadadan. Haning suwatandaan kayo isang makalipat ko kinsa ni. Ang suwatandaan daringan. So di naman hakapakitan guys ug kinsa na. Sakay. Ano guys? Ang suwatan dari guys. Alright, tanang suwat guys. Sa uni mo ha. Love. Ang ibutang dari guys, love. Okay. Yan na guys, anong suotan. So, padapin na siya. Then, the next. Kani, ako na postpone. Okay. Nindot na siya guys. Nice ang tila. So, nagapon ko ibutang na ni guys. Nga subri. Para silang palipay. Palipay. Na guys, ano ko ibutang larhi. Ay, malipay ko dyan na magkakuha. Suwatan. Alright. Ayan na guys, di na ipakita kinsan eh. Naroon na. Kaya itago dari. Kaya mong exciting food. Ano pa sila yung excitement ining kuling. Okay. Igo pa pa kanila rin guys. Yan pa. Okay. Alright. Okay, na guys, nasigo na dyan. Ang papilitan. Kurang isa lang ng dikit kay mazo na din sila kay bawog. Diyan na naihangi pang butos dani. Ang may surprise ma guys na. Okay.
guys, busy tayo ngayon. Okay. Alright. Grabe ang lusot. Ay, na guys, putos na. Malipay na ko guys, basta malipay ang pamilya. Pero dyan ang kalipay. Basta malipay silang tanan. Para na dyan ang lipaza. Yes, no? And thank you sa supportive kaso nga very good mother. Tess, thank you. Alright. Udah na guys. Lipay na sila ng kadawat. Ingani bitaw sa una guys kay ingani ko sa una guys basta makadawat kani kumanan ni arang gadto ng lipadja. So karon makapahalipay punta. Diyan na. Basta kay lami ang kilay kila dyan ano naman nagturo ka baga kailan kilay. So na isang suwatan sangan. So di na pakit kinsa. Okay. Alright. Okay guys, yan na. So, kaya na guys, ito na yung ibutang daroy. And the next. Kaya ito manahan guys, karing mga turno-turno. Yan, hala, arang gatag-gatag kaswerte na ni makakuan. Sabi kaswerte, dala ni maka dawat guys, karang kahimus na. Naikagan ko na ni. Ano naman yung ikuan lang karo, perno-perno ba? Indutan awon. Tanggamadzin guys, tanggamadzin kaya rong masigo. Ano ni? Duha manggod siya mo nang medyo baga. Butang ko pa humot. Kani guys, special hanga kuanan dani sana. Karasang mga special may hanga kuanan bitaw. Tanan na sa special na guys, tanan ni sila may special ni sila sang ginabuhi. Ang pakapinan og lipstick. Balik. Alright. Okay. Kuan di ay. Napaunday ko ibutang dari. So din na guys, ibutang kare. Karipod. Alright. Wala mo sigo ni. Mura. Sigo pa ni. Buwan. Udah na guys. Ano pa na ring apupon. Ay, bakit dumikit ka dyan? Guys, medyo nadikit. Okay. Tsaka nung gula rin guys. Uy, hantiil. Ang kaso nun. Okay, ito itong stickleran. Buang nga sila rin yung inabrihay guys. Okay. Good. Isang nga diha pa. Sama na iya. Kanang sunod. Sulit. Sulit. Si sulit, be. Tambutang ang sukulit. Dari saja sa problema sa kutit ron. Ano naman ang iduno nila ini ka Pasko. Mga bata. Ari. Mga tiguang. Tundunuan. Kupad na. Kapod. Ayan na guys. Wow. Ha? Sarap.
Yan na. Okay, ito na yung swatan og ngan. Yan ito. Ano swatan ngan, guys? Ano? Gabriel Burato. Nako, special nga ako regalo niyo. Cuman. Secret. Yan na guys, anong giswatan, pero wala na ipakita daladag ligo. Kira na. Okay. Isa ka ng kabog. Mura. Kapag-Gabriel ko na guys, karay na lamang ko nung kabog. Di ah. Nakoy ko anang dana. Kaluuyin taon po to. Anak ko na isang kabog. Gartir na lamang ko na isang kabog. Mado ni garter na po andid. So guys, karay na pa rin poston niya. Asa nga, gipahamutan naman na. Araw patanawon ka, sumahaman rin hapang putos. Huwag lugay ni kuan. Yan na. Putos na guys. Yan na. Dana guys. Ha? So ito na guys. Naputos na nagaban guys. Putos na sila. Higas ako karadyo. Arang lain na sang lawas. Ngarag-karag. Hani ba? Gantan mo kung gabi mazul nitong mawa na ni ugma guys. Stilan. OMG. Kuwang agang proper guys, nakuwang. Napayo na putos to ha, bila ka buok. Patang palitan og dugang anza. Padana lang kung unika. Kuwang sa ko karidit kay mo ko ba. Kusabot sang lawas. Nabughat siguro ni guys. Nagsanta girl guys na. Kuan man nagkaruoy. Nagkaroon yung Santa Girl. Ito guys na. Ito guys, huwag daghan para man dyan ko yung mamiso. Pati ang mga viewers ang apilan. Kaso pa man. Ito natin dyan. Mineral man ito pa namang kubig. Yes. Hindi sa nasuwatan. Ang nakabutang pa kay ito. So secret. Nahalay panghatag ugma sa gabi eh. Sila matag ma-okay na ko guys. Okay na kang pamati. Karong naga pasimba ko mas gabi eh. Lain na dyan lawas uy. Init agkos ang mata. Init agang alis nga init. My goodness. Nataligsikan manggod kog hapon. Masuro ni guys. Okay so karidyo. At least naputos sa nagaban wa pa. Salamat ka Jo sa nagkuan na ni hatag. Salamat. So ano lang panggi sukipan og ang hatag nila. So ito guys. Ako'y mga sobre na rin ang mga bata nga rin hatag. Mga chikiting rin hatag. Ay kalipay sa mga bata. Sanina na may daghan sanina. Yes no. Bagero eh. Kung naman guys, bawang sa akong karalain na sang lawas. Ako pa na humanog pang mutos. Isa, duha, tulo, pat, lima. So dapat 5. Pa na makuan. Mazul naman malipay. Mazul naman guys, malipay dani ang maka nawat. Palipay ginagmay. Guys no, once a year bitaw pud. Okay na guys. Saan man yung namang pwede proper 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 person. So guys paway sa ko karito guys karon lain na sang lawas murag kugi murag arinita inam na ba sa kong tambal tugog sa ko karito guys. A few moments later. So diyan na tanan guys, gatang naputos nga gift mga regalo. Salamat kaadyo sa mga nag-back up na din eh. Thank you. Diyan na guys. So lipay sila ning mga makadawat. Kari para kuan na guys, kari para res mga chikiting. Kana na. Kaso agaban ning hang panghatagan ta guys, wa diha to nang lakaw. So anha na ihatag nila ug na sila, uli na. Ina guys, at least naputos na natin guys. Okay, na guys. Thanks for watching. Abagin na naman ninyo guys kung kinsayang matagaan na ni